Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon aron maandam kita pagsaulog ning santos nga misa. Mutuaw kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadununta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyong Dios itugot nga ang among gibuhat ni ining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw magmabungahon alang kanamo sa tanang panahon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa, mibiya kami sa Troas, sakay sa sakayan, ug midiritso sa Samotracia, ug sa pagkasunod adlaw, ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang siyudad sa unang distrito sa Macedonia. Kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong siyudara. Sa adlawng igpapahulay, migawas kami sa siyudad ug miadto sa daplin sa suba. Kay naghuna-huna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudiyo alang sa pagampo. Nang lingkod kami og nakigsulti sa mga babae nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtong pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. Unya, iya kaming gidapit. Diri kamo abot sa akong balay, kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. Ug wala gayud siya pabalibat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awit iyang Ginoo sa kabagong awit. Sa pagdaig niya sa katilingban, sa mga nagatuo kaniya. Papalipayang Israel, niya sayang magbubuhat. Pasadiyang mga anak sa Sion, iya sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan, iya sa sayaw sa pangiling. Pawita sila upang daig nga kaniya. Inuyugan sa piyang-piyang ug alpa, kayang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod. O gidayanan niya
ang mapaubsanon o kadaugan. Ang Ginoong nalipay sa iyang lungsod. Sa diyang nagatukan niya diha sa himaya. Pawit sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tagas nga mga pagdaig sa Dios para sa ilang mga tutunan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagatukan niya. Hallelujah. Ang Ginoong nalipay sa iyang lungsod. Hallelujah, Ang Ginoo manaa kaninyo, manasab kanimo. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, muanhi ang manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan, ug magsaksi siya mahitungod kanako, ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdanan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinagoga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo, magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa amahan, ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini, inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kaayo ang mensahe sa atong ebanghelyo, mga igsuon. Kagahapong adlaw, naa sa mga pulong sa ebanghelyo ang saad sa atong Ginoong Hesus. Mingon siya, dili ko kamo pasagdan nga nag-inusara. O gituman niya kining maong saad, pinaagi sa mga pulong sa atong ebanghelyo karon. Mingon ang atong Ginoo, muanhi ang manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa amahan. O kining maong espiritu, mga igsuon, nga nag-uban sa simbahan, mao'y hinungdan nga bisan taliwala sa tanang mga paglutos, tanan nga panamas-tamas, dili ug dili gayud mabuntog ang simbahan, kay ang espiritu sa Dios mauman ang naglig-on kaniya. Kung atong i-apply sa atong kaugalingong kinabuhi, bililhon kaayo ang mensahe nga atong mabitbit karon. Tungod kay kining paglutos nga gisulti ni Jesus sa ebanghelyo, wala baya ni nahuman. Nagapadayon ni bisan sa atong kaugalingong kinabuhi. Ini di ang atong daghan kayong suliran, mga krisis. Sama sa gisulti sa orasyo imperata, sa wala pa nagsugod ding santos nga misa. Ang mga mahal nga palaliton, daw mga paglutos usab nga atong giatubang. Hinungdan nga niining taliwala sa daghan kaayo natong hagit, ang imbitasyon sa ebanghelyo mao di ay nga paapilo nato ang Ginoo, tugutan nato ang Espiritu Santo nga maggiya kanato ug mutambayayong kanato aron nga malig-on kita pinaagi sa iyang Dios nung pag-amuma. Nindot kay nga pahinumdom tungod kay usahay mga igsuon,
dili na ta makatug sa kadaghan natong gihuna-huna. Di na ta magmalinawon tungod sa kadaghan natong problema. Natural, kay gisulo man nato pagpasan ang tanan natong mga suliran. Apan kung tugutan nato ang Dios nga makigbisog uban ka nato ug alang ka nato, dili man siguro mawagtang ang atong mga problema, apan makabaton kitag kusog, sarang makapadayon sa pakigbisog, kay ang Dios kinsa mo'y gamanan sa tanan, mauman ang kanato nakiguban. Ang challenge kanato mga igsuon mao kini. Isangpit ba nimo ang Ginoo? Bililhon ni nga pahinumdom tungod kay usahay kung mapungot na ganita, kinsa may atong sangpiton. Ingon baya sila, kung naglagot na ta, mamalikas ta mo, ingon ta yawa. Ang yawa nga nagpaminaw lamang mo, ingon dayon na present. Naa na dayon siya, kay gisangpit man nato siya diha sa atong pamilya. Sangpita ang Espiritu Santo sa Dios, ug ang Espiritu Santo nga mao'y saad ni Jesucristo, mao'y magligon kanato, taliwala sa tanang paglutos, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog palihog, alang sa katilingbanong pagampo ang atong tubag. Amahan, himua kaming imong mga saksi. Amahan, himua kami imong mga saksi. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay kakapoy, magbudlay sa pagdala sa Dios ng mensahe sa paghinulsol. Ngadto kanila nga sa kinasing-kasing nangita sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kami imong mga saksi. Nga ang mga politiko, mamahimong mga tigpatuman sa kamatuoran ni Kristo, pinaagi sa ilang matinod-anong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kami imong mga saksi. Nga ang mga pagsulay nga atong masinati matag adlaw, dili unta makapaluya kanato. Hinoon, pinaagi niini ang atong pagtuo, mutubo og malig-on. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kami imong mga saksi. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo ug mulahutay diha sa ilang paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kami imong mga saksi. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kami imong mga saksi. Nga ang mga nangamatay, makakaplag og kalinaw og kalipay didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kami imong mga saksi. Hangyo na to ang mahal nga Birhen, nga tabangan ta sa atong mga pangaliya. Magdungan kita. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Langit nung Amahan, dungga ang kinasing-kasing nga mga pag-ampo sa imong katawhan, nga gihalad kanimo sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. Amen. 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 Matao Ginoo, dining among mga kasna, timaan sa among gugma, sa gupa ug santusa. Kining panog, kining bino, ginamos sa kamot sa tao. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kini nga tong halad, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot,
alang sa pagdayo paghimaya siya ngalan, alang usab sa atong kapusnanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahang nagmaya, sa mga gihatag mo kaniya ang hinungdan sa kalipay, ihatag ang bunga sa kalipay nga tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami nining malipayong panahon kanusa si Kristo gihalad nga sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot na tapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo na tibuok pag-usab ang among kinabuhi. Busa uban sa mga anghel, nagaawit kami sa himno sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa iyong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos, gayud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha ta Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos
nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangtuhuran. Mga igsuon, maghiyos sa kita pag-awit sa amahan namo. Amahan mo, nga nakas sa mga langit, pagdaygo ng iyong ngalan, moabot ka na ang iyong hingharian, matuman ang iyong pangabot, inisay ka mayroon sa langit, ang kalalunan mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, umpasay lupa kami sa among mga sala. Ay kung nagapasay lupa kami sa mga nakasalanan, upiling ka kami tuyan sa pagsay, inunahan sa amin sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kayo man ang ginarian ng gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sunay, panagdait, manaa kaninyo. Sa Diyos nga Igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita, kaluy pagtanaw Ginoo kining imong katawhan, gibago mo kami pinagi sa mga misteryo nga tunhay, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw, pinagi ni Kristo among Ginoo.
Sugyan nato atong mga pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kaninyo. manalangin kanatong gamhanan nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, bawno nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.